Kumusta? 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 Mubo lang ni siya, but this is the most powerful and uplifting encouragement nga gikinahanglan sa imong barkada, igsuon og mismo sa imong kaugalingon. Kabaluta nga kitang tanan lahi-lahi og mga struggles, naay kalitrag ka-overwhelm, burned out, ang uban ginatuok sa stress og depression, ang uban nag-anto sa brokenness, unvalued and forsaken. Ang uban nagkamang sa kalisod, dili na ganahan mo buhat, and we all come to the point nga kapoy na hasol og dili na taganahan mabuhi. Ang problema is we tend to be okay, smile kunuhay, piki nga kalipay, but deep inside there's no more room nga kabutangan sa mga kasakit. One time nga na-down ko, naay nagkumusta sa kuha. Og nalipay ko, kay gihigugma paday ko nila. So personally, kung naay mga musta sa kuha, ma-encourage gid ko og ma-comfort. Malipay kay naay nag-care sa kuha. Malipay ko kay ma-feel man gud na ako nga importante pa ko. See, the word kumusta really saves life. Mao nga ayaw pagdinalo sa pagpangumusta ngadto sa ubang mga tao. Apan ayaw pud kalimot sa pagpangumusta sa imong kaugalingon. Kumusta man ka? Okay pa ba ta dihang dapita? Ang Ginoo nakakita sa imong sitwasyon. Laban lang. Cheer up, my brothers and sisters. We'll overcome this all by and by. Rise up, my soul.